Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ngayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Malipayong pagsaulog sa ika-88 nga araw ng Davao. Niining selebrasyon, agig pagpasalamat dili lamang sa progreso ug mga nahimong kadaugan sa syudad, kundili paglantaw kini pag-usab sa mabulukon nga kultura ug kasaysayan natong mga Davaoenyo. Kini maoy nagsilbing timaan sa atong panaghiusa, kalig-on ug paghigugma sa atong pinalanggang syudad nga taliwala sa mga hagit, nagpabilin kita nga lig-on, puno sa paglaom ug matinud-anon sa pagpaningkamot alang sa kaiyuhan sa tanan. Sa atong pagsaulog sa ika-88 nga araw ng Davao, magmalipayon unta kitang tanan, uban sa kadasig paglaom panaghiusa ug pag-ampo alang sa padayon nga kalinaw ug kalambuan sa syudad ug sa tanang mga Davaoenyo. Happy 88 Araw ng Davao kaninyong tanan. Syukran.